Sa Dios ang himaya. 2 Corinto kapitulo 4 bersikulo 7. Apan aduna kami niining bahandi sa mga sudlanan nga yuta, aron ang pagkahalang don sa gahom maiya sa Dios og dili gikan sa among kaugalingon. Ang tanang maayong mga hiyas nga nabatunan sa mga tawo gasa sa Dios. Ang ilang maayong mga buhat gihimo pinaagi sa grasya sa Dios, pinaagi kang Kristo. Tungod kay utang nila ang tanan sa Dios, ang himaya sa bisan unsa sila ug ilang gibuhat, iya lamang kaniya. Sila mga galamiton lamang sa iyang mga kamot. Labaw pa niini sama sa atong leksyon sa kasaysayan sa Biblia, usa ka makuyaw nga butang ang pagdayig o pagbayaw sa mga tawo. Kay kun ang usa ka tawo mawad-an sa iyang pananaw sa iyang tibuok nga pagsalig sa Dios ug sa pagsalig sa iyang kaugalingon nga kusog, siya siguradong mapukan. Ang tawo nakig-away sa mga kaaway nga mas kusgan kay kaniya. Imposible alang kanato sa atong kaugalingong kusog sa pagpadayon sa panagbangi ug bisan unsa nga makapasimang sa hunahuna gikan sa Dios. Bisan unsa nga modala ngadto sa pagbayaw sa kaugalingon o sa pagsalig sa kaugalingon, siguradong nag-andam sa dalan alang sa atong pagkapukan. Ang katuyuan sa Biblia mao ang pagsilsil sa pagkawalay pagsalig sa gahom sa tawo ug pagdasig sa pagsalig sa gahom sa Dios. Ang atong langit nung amahan wala magpadalag mga anghel gikan sa langit aron sa pagsangyaw sa kaluwasan ngadto sa mga tawo. Iyang giablihan kanato ang bililhong mga kamatuoran sa iyang pulong ug gitisok ang kamatuoran sa atong mga kasing-kasing aron atong mahatag kini niadtong anaa sa kangitngit. Kun kita sa tinuod nakatilaw sa bililhong mga gasa sa Dios diha sa iyang mga saad, kita kinahanglan nga mopaambit niini nga kahibalo ngadto sa uban. Kita tagsa-tagsa nga motrabaho ingon og usa ka dako nga responsibilidad nga gisangon kanato. Kita kinahanglan nga magpakita sa walay kakapoy nga kusog ug taktika ug kadasig niini nga buhat ug modawat sa palas-anon. Mubati sa kakuyaw diin ang atong mga silingan ug mga higala gibutang. Kita kinahanglan nga magtrabaho sama sa gibuhat ni Kristo. Atong ipresentar ang kamatuoran ingon nga kini anaa kang Hesus nga ang dugo sa mga kalag dili maanaa sa atong mga bisti. Sa samang higayon, kinahanglan natong bation ang tibuok nga pagsalig ug pagtuo sa Dios. Kay nahibalo kita nga dili kita makahimo sa bisan unsa kun wala ang iyang grasya ug gahom sa pagtabang. Ang usa ka Pablo mahimong magtanom ug ang usa ka Apolos magbisibis, apan ang Dios lamang ang makapatubo. Ang atong katungdanan, atong kaluwasan, atong kalipay ug kapuslanan ug ang atong kaluwasan nagtawag kanato sa matag usa sa paggamit sa labing dako nga kakugi sa pagsiguro sa grasya ni Kristo.